Tacloban, sa eskwelahan, mga estudyante, may mga namatay? Marami na akong ipinopost patungkol sa mga nangyayari sa ating kabataan. Merong ng rape, pinatay, merong nang hold up ng jeep. Ito, latest na naman. Kaya sana ang aking hingi na pabor sa aking mga kasama ditong senador, sana bigyan naman yun ng panahon at pagkakataon yung aking panukala. Ni-amend na natin yung juvenile ano na yan. Kasi talagang ang dami na nasa mukha na natin eh. At alam niyo hindi lang dito sa Pilipinas na merong ganyan na yung edad ibinababa. Dapat na natin gawin yan. Ngayon na. Anong edad dapat? 10. Dapat doon. No, Gis ko no, magahigala. Doon na criminal liability. Bataa po, no? Pero ang Gis magud sa unang Gis karon lahi na. No? Pero akong kamagwangan 13 anyos naman mga higala. Mga pa may buot. I mean, masugo man imos buutan lang yung tingali, no? Pero naagyod karon oy mga 10 anyos, 11 anyos mga higala nga lahi na tripping ba? No, lahi na tripping. Kaniadto ka ng 10 anyos, maligo pa mig sapa mga higala nga nagbitay-bitay ang imong tabadidoy. Oh. Babae, lalaki, wa pa may mga Malaysia na, Indonesia lang. Ay, tinuod na. Kanang mga panahon na ang among dula anak magahigala kanang bayabas naging maagian bahalag hilaw. Santol magahigala bahalag aslom. Samot nagbangkok. Lami kayo magahigala ang kuan. No, lami kayo ang kuan lagi maagian maupaw lagi. No? Kanang sana star fruit, kanang balimbing. Sapa, kanang sapa gyud pinaka kuan gyud na mo ginay langit na gid na mo na sa una labi nagway klase tibok adlaw. Bastang mata lagi pula-pula rang agi may gala kay sigig saom. Kanang muana na bitaw kag tubig nya pakurusan nimo sa imuhang kaubanan kurusira gud kay marang naggabo naman ako bananaw. Hilamos na kay mo kuno nay tambal. Mao to sa una, no, gira-gira, no, mamayabas. Daghan kayo kanang ligid bitos motor nga kanang guma na lang, no? Wa na yantas. Alam mo na butang himuag tapaludo. Katong gigupit mga igala nga plastic Caltex ba niya imong ikaw niya butang bagi nimog tingog-tingog kay para pating hagua nga dula. Imagine na bagukod-gukod ka ng ligid. Imong pasubida dito. No, imong kuanon. O imo ka mga igalang ipadulog nimo, pabahada nimo. Kaguan niya palukso-luksohon nimo sa anay mga hump kunuhay paluksohon nimo niya magsigag gukod ng ligid hagua atong dula no mao toy 10 anyos sa una o pila man ang 10 anyos mga higalag subayo nimo sa eskwelahan kanang 10 anyos naa pa na mga higala sa ang grade 1 7 pero kasagari karon grade 6 7 grade 1 6 di ay ang grade 1 nanay mga size ang edad grade 1. Ibutang tala mga higala sa una na to i-base, no? Okay, sa una man kita itong mabasihan. Sa una, ang grade 1, 7, grade 2, 8, grade 3, 9, grade 4 pa. No? Sus, ginoo ko na ni mga bagong singot na tigso pa imo may gala. Lusa pa imo ulo. As ka naghana. No? Dagan dito ang tirada na. Pero karon lahi naman gud ang G's mga higala. Ang G's anyos karon 11 anyos lahi na. Mga katropa. No? O yun ba mo anak nga inapulo katuig mga higala. I mean, 10 years old, babaag 10 years old. Ibaba nga tos 10 years old aga criminal liability. Mga kaigsunan. Bullseye. Kay sa una bitaw no, kita mahadlok man tag pulis. Dili man negative man kuno mga higala nga ipanghandlok ang pulis pero sa una mahadlok iba tag pulis. Di man ta mahadlok ni kuan sa una di man ta mahadlok ni Kuri. Di man ta mahadlok ni Ramos, di man ta wala sige, blackpon jud kang Ramos, wala man. Wala man na sa una. Ibalik ka na to mga higala no kay murabag na sobraan na kayo ka. Muna nga nay mga tao nga ang pulis magpahigayon og dakop ang mga nay mga tao nga entitled kaayo mo apil-apil. Bawal man na mga higala.
gusto na itabo diri sa kuan ay, no? Ni apartar man to siya. Di siya gidakop, karon siya gidakop, siya pa'y magpakaso. Kaya kuno siya gikulata. Kulata ba nito? Ambot lang po. Ako kita may galas pikas bahin, pero tanaw sa atong point of view, nakita man to may kuan may magbalitok mi sa uhot sa humay. O kana ilabay-labay pa ka itsa-itsa. Wa may kuan may sitirisin nga tumaron na to pagkahuman. No? Karon naman kunuhay may gala grabe na ka kuan nga generation. No, mga katropa. Now, sa una, kita mga bata, although matod ba nila, di kuno maayo pero mahadlok kitag pulis sa una. Di ba ingnon tahlan ay pulis? Ako mahadlok yung pulis sa una bitaw tinuod lang may gala kita ko uniform. Mahadlok yung pulis. Dakpon jud ka. Wag mas maayo pa siguro na nga kana mo atong ibalik nga ang atong kahadlok ngadto sa law enforcer. Oh. No? Kay kung lisod man mga para kuan ba? Para maanam na to nga makatunan mga higala ang kuan. Kini bang kahadlok po nato sa balaod. Kay ang uban magod mga higala labi na karon mga bata, no? Wa na kailag pulis, wa na pagtahod sa pulis, wa na pagtahod ba sa mga nagpatuman sa balaod mga higala. Ngano man na? No, basig kulang pud ta mga higala diha sa ato ang balay. No, basig kulang pud ta mga higala diha sa ato ang panimalay sa pagtudlo sa pagtahod mga higala. Labi na sa gitawag sa mga Tagalog may igsoon kinauukulan. Kay di ka mo tuman og ako'y pabuton nimo. Ako'y ginikanan mga higala, no? Kinahanglan yun nga mutuman kas kinauukulan kay di gyud ka mutuman sa kinauukulan sa ako mga higala ikay mabubukulan. Niya pa magaygalay di SWD. Ha? O karon tabangin ninyo ng mga kabataan diha nga nangalisang anang kuan. Nangalisang anang shooting incident. Niya pa di SWD mo disiplina ta sa tong bata bagay-gala mo ingon na badlungon ta. Ikaw na noon nga ginikanan mga higala prison nga imong gidispanta mga higala, gipitol nimo ang batasan kay sungayan. No? Ya, pag mabalaan ka may gala, i-report po ka sa imong marites nga silingan. No? Wala. No, ikaw pa'y mapriso. Pero, wala nagpasabot mga igala nga muuyon sad ko anang capital punishment nga sobra rapod mga igala nga mura rapod kag nakabunal og di nimo anak. No? Unang kulang na lang mga igala imong patyon imong anak. Di po na mao. Di po ko uyon anak mga kaigsuunan. There are times nga naagyoy physical or capital pan. I mean, kana bang makasab-an nimo sila, naagyo na dapat. No, mga kaigsuunan. Karon kay bawal capital punishment, bawal ang bunalan. Bunalan oy. Ayaw bunalin ang ulo. No? Tural. No? Ay bunalin ang ulo kanang paludhog asin. Ikamatay ng luhod asin. Di na ikamatay oy. Mas pilion ako may galang nga makaluhod og asin akong anak kaysa mahimo ng way batasan. Kanang face the wall. Di na magsilbi ng face the wall. Ngising-ngisihan rakas mga bata. Ay, ako, luhod asin atubang sa altar. Pag rosaryo niya. Yung utana ka sa DSWD, may mga sila, di gina maayo. No, di gina maayo sa bata. Sige, kamoy padako. Kamoy padako, anak. No, kaya ang disiplina sa ginikanan, mga higala, masiguro nga, dili ka maka-create og badlungon. Muna ka mo diha. Kung di na ninyo kaya, mga higala, magpanton og bata, ay mo sigig panganak. Ayaw mong dugang og problema aning Pilipinas, mga higala. No? Ayaw mong dugang og may lamo diha mo. Sumingkag katungod ba na mo ni? Katungod lagi ninyo. Inyo nang katungod, but doon na kay responsibilidad. Katungod ba ganin mo nala? Sapnayan ang responsibilidad. Himuan ang mga responsable nga mga bata ng inyong mga kuan diha. Kay di mo babag diha ka 20 ba kabuk inyong himuong anak, bahala mo siyang kinabuhi. Basta ayaw basula ang gobyerno nga gapait ka. Ay may damay-damay kay kami diri in taon. Naningkamot mi gamay ra mong bata tulo upat.
Nya mo bayad pag may buhis unya karon kami magbagood para sa inyo ha. Di ba? Oh, okay man na, way problema na. Pero dapat responsable ka. So, kamo di ang mga kabatanunan. Buot tayo mo. Katrubang Arnel, kung magkuhan mi diri, palami-lami mi diri, wa mi labot, ana. Kaya magpalami-lami pa mo diha, mag-unsa mo diha. Basta pagkahuman, be responsible sa inyong mga resulta sa inyong mga palami-lami. Kung ang resulta sa inyong palami-lami, nagdugang ramog, badlungon aning Pilipinas. Matay ako yung mga presidente, mga gali, panood ko nagsako. Oh. Diba? I mean, that's mga igal, mga Tagalog, mga igal, yun. Ala, itong taga Mindanao, mga mamatay tao talaga. Los ninyo. In a cruel world, you need mga igal a rigid discipline para makabuo ka mga igal, maka-form kag bata mga igal nga fortified mga igsoon with values sa kalibutan. Bullseye! Bullseye! O kinahanglan mga igsoon, kinahanglan ka mo gamit og of course you don't mean it, no? Digong ba? Digong style ba? Nga kung kinahanglan ka mamalikas mga igala, for example, kanang mo mas digong patyon tagid mo. Because that is the only language mga igala nga masabtan aning mga kriminal. Ha? Mo ni lingwahe nga mutuhop sa ilang mga igalang, di man mutuhop sa kasing-kasing, pero mutuhop sa ilang kahadlok. And dako kay posibilidad nga ma-prevent sila sa pagbuhat mga igala sa ingon. No? Munang dagang kuno diha mga igala mga relihiyoso, no, some of my fellow kaniadto mga igala mga kauban sa una seminaryo. They don't like the kuno ni Digong kay malikas, etc. No? Blunt kaayo. Pero para nako mga igala, okay lang. No? I'm not saying nga okay na mga igala ng kwan, but man, there is a message. Asa man din niya gihatod ng mensahe. Ngadto mga igala sa mga tampalasan. Pag inon mo na mga igala, kamo di ang mga nagahilabot og mga bata, kamo di ang mga nagatulak og shabu, kamo di ang nagagubas ka og maon. Pamatyon tagid mo. Sige. And kanang mga tawhana mga igala, that's the only language nga ilang masabtan. It's the only language nga ilang masabtan mga igso. Umoingon gyud sila patay. Murag delikado na eh. Ipit ta dire. Balising tagamay. Pero inon mo na nga para sa nang explanation ni Kiko. Tuwaran pa ka ana. Ay! Sa tinuod lang mga igala. No? Tuwaran pa ka ana. Alas 9:03 mga igalan tagnas buntag. Katropang Arnel nakatry ko sa una, katropang Arnel luhod bugas mais. Kana lami gyud na. Lami gyud na lodhan ng mais. O mga bata karon kabalo na mo gamit og drugs. Samutan pa sa social media karon, halos open tanan makita sa mga bata dili maayo. Dapat control. No, di nato basulon sa social media. Ayaw basula sa social media. Atong trabaho ni. Tagaan mo po ninyong cellphone. Labi na magagalag mo hilak. No? Niya nalingaw mo diha og marites. No, ang cellphone man po ihimo og pacifier sa bata. No? Padulaan na, no? Di ba pwede gaway cellphone? Kinaaman yung cellphone karong panahon na. Magagalag ka part naman ni sa atong kalibutan. But controlled. No? Ipaila nga ikay ginikanan. Ipaila nga ikay ginikanan ay tuwa ng DSWD kay ipabarog ang imong otoridad dias balay. Kung kinahanglan ka mangusi, kusi ah. Di man na siguro ikamatay ng kusi. Siyempre, ay lang po gamitin kusi nga nilcutter gamito kay samad-samaran po na siya. Kusi lang ko kanang murag ako mga igalag kini akong kilid og sakyanan pa lang ni murag wangwang na ni ba. Kapila ni sa una susian ni akong kilid la pati lamia eh. Yan mga maestra sa una napamagoy katungod mo kusi. Naay kining kamot na to mga igala mahapakan og ruler. Ang sampot mga igala mabunalag uway. No, puryadam go tong among grade 2 teacher mga igsoon na. Kabing isuga gyud purya buyag. Wala lagi kilawon ta mo suka-suka.
Unya, taon-taon, may gala. Pag naimutabi, lupad ang eraser, black ra lagi sa tubangan. Pero, I mean, wa man to kuan na mo. Wa to nakamatay na mo. No? Karon natinga ko mga higala nga. Ambot di man siguro ta moingon nga weak generation ta ba? Pero makuan ka ba nga? Pati mga higala even sa law school makaingon ko nga mo ni terror. Kay naman may mga terror kuno nga mga teacher. Ang ako na ibawaan nga terror nga teacher sa una, pag malate mi mga higala sitting on the air gyud mi. Oh. Muna ko na ibawaan. Sitting on the air. Ana, dito skilid. Taon, mga igsoon. No? Kuan pag yun to? Pag yun to'y termino kay nang magdepende to sa iyang mercy. Magdepende to sa iyang kaluoy. Ha? Kung moingon siya nga okay na, hawa na ka. Pero di pa siya kauyon, mga igala. Wala, kuan ka niya. No, kuan pag yun ka. Pud mga igalay ko sulay na may bagabadlungon pud nato no kaning ingon nimo Jing Pitupi nga gipaluhod ka kasi gipadopa nya butangan og libro ako na butangan kog libro almanak pag yun almanak dili sa akong kamot kay nagsumbagay mi sa akong classmate mga igala grade 3 ko during that time nya perting payata sa among maestra gidami dito sa principal kaming duha nya gipang kasabaan mi kay kami pa itoy bright sa classroom kami pag yun nagsumbagay. Ang first honor o second honor nagsumbagay. So gipangkasab-an mi. Ang principal kasi suko agi sa mo kani tagduha mi gab ka almanak akin tagduha ka almanak gipang patong sa among kamot. Bet kita mo ang almanak? Bugat ka ng almanak bay. Ay! O pa may mamatay. No? Nakabaton man may kahadlok hinoon nga di na tawag sumbagay bay. Ug sumbagay ta dito na uli na ta dito sa gawas ta. Na may pagpatuman mga higala. Karon wala na teacher, masinghagan lang sa teacher ang goan wala, no? Nya sa una wa gyud buli-buli, ngano man. Kaya kabalo ka sa dula na mo sa una karate. Way buli-buli sa una. Ang dula na mo sa una sipa-sipa karate. Singig bully. Unya, pag naay mo bully, ay sumbong ta kang papa, no? Ana man na sa una. Wala pa na, maigala kayo po na kuha ng bully sa una. Kay mahadlok manggod, ang tanan manggod, ang otoridad, ang central ba sa authority, tuwa dito sa teacher. Ang among lastiko, kapila na mga igala na sugba. Ang among sticker, katong among mga pamanang mga Naruto, katong Beast Wars, katong Ghost Fighter. Kapila to kapila gyud intaw to maembargo. Mga pintik nako intaw nga hinimo nako sanga pagis bayabas to mga igalang lami kayo na embargo gihapon. Tama na lang ka mga igala sa kanabang pangluod sa imong maestra pero wala man kay mahimo mga kaigsuonan gumikan kay mao may balaod. No, sila may balaod gud. No? May gani kay dili encyclopedia nga libro bisag duha ka bulyong pating bugatan na kin. Arang-arang to kay almanak, ang almanak nipis-nipis na. No, kanang encyclopedia diha gihanglaay nimo. Labi na katong Grolier. Grolier encyclopedia. Kini ubang mga bata ron, ano ni kailag libro? No, ano ni kailag libro mga igala? Ilan ani mga Roblox, mga 6, 7, ano mga ilan nila? 6, 7, mura mag-itlog wa mabalance mga igala. Yan karon makaya pa nig 6, 7 Pastilan dollar. Alas 9 na mga igala nas buntag. Siguro bata na kayo nang napulo ang edad mga igsoon but definitely ang message ani karon mga kaigsoon naman akong gina-emphasize ba kining panghitabo karon pahigmata ni dili pwedeng maghulat mo mga igala na pa mahitabo sa eskwelahan no okay ginako nga kung naamoy mga PTA meeting karon
Minaw ron tagom uban bang mga bahin sa kalibutan wa may mga pitiin ng Amerika, no? Kita naman ay pitiin diri. Tarungan ninyo pag-iskot mo og konkreto nga seguridad sa eskwelahan, no? Kana pong seguridad nga dili pod mga higala murag martial law sulod sa eskwelahan. Kana ba? Na pong makatarunganon ba? Naman po yung mga guard may higala nga mura pong tag-iya pod sa eskwelahan. Ayaw pod na. Kaya una-una, gisual, og paid mo, PTE paid mo, meaning paid mo sa mga ginikanan. Karon, dili man ta kasalig permente sa pulis. Nga naa sila sa eskwelahan kay, daghan kay eskwelahan, gamay ra na sila, magsige naglakaw-lakaw, rubing-rubing, kay daghang paglaing badlungon. Naapay daghang badlungos katiling badit na pwede nga butangan nato na de. Pero dako kayog tabang kung dunatay ibutang pananglitan ng usa ka syudad maghimo og kanang mga auxiliary, no? Ninuton dago natong pangalan sa tanod, butangan lang ninyo mga higala og kuan kana bang honorarium. Himuon ninyong police auxiliary, etc. Magbantay lang, naka-assign lang diha, augmentation. Mag-augment lang mga igsuon sa, no? Sa palibot. Kaya para, deterrence ang tawag, ma-deter na to ang posibleng buhaton sa mga kining kabataan, whether we like it or not, no? Makaingon kausay, tampalasan maning bataa. But it remains a fact, mga higala. Dali ra na siya mahurat, bata pa na. No? Magpabilin gyud na, although mga higala na ay kumpiyansa kay mo patay gyud na makahawid nag-armas, impas yung kaniha, pero nagpabilin gyud ang kamatuoran mga igsoon, bata pa na, no? Do not I do not deny that, mga kaigsuonan, pwede na siya, no? Kay kining butanga, no? Sige, kaingon ko na kuani concerted effort, no, sa community baga kaigsuonan, dili lang kay sa principal, uyagos principal, kung dili nato nga mga ginikanan kay anak ba nato itugyan ang atong mga bata for the whole day mga higala. Yung musugot mo maparihan na mga mabito sa Amerika na anay homeschooling karon. Kay di na sila musalig mga higala sa eskwelahan kay kana lagi na yung mga bata magdag shotgun. No? Na yung mga bata magdag revolver. Na yung mga bata magdag pana. Na yung mga Ginoo ko. Noon siya naman taan eh. So, kung mao di na, kung amo na lang tudluan ang among bata og kumbat nya. Usaw naman na to akong bata nga perting gamaya. Di man to ka. So, dapat na ang katiling ba na ang gobyerno nato mga higala mo alalay ni. Oras, alas 9:12 na ta. O isgutin ninyo nas PTA, ay mo sigisgot anang electric pan. No? Ay mo sigisgot anang mga kurtina. Ay mo sigisgot anang mga dugang lingkuranan kay wa kuno lingkuranan. Kadugay na ning Pilipinas mga higala Bongbong Marcos. Ay! Karong mga panahon na, ang problema sa DepEd, lingkuranan lang gyapon. Tinuod lagi na. Nahimo kong classroom PTA president mga higala diri sa tawagan ni Tagum City High last year. Kung anak ni balhin na pod. Kada tuig lahi-lahing eskwelahan. Diha man to nag grade 7. No, sa City High. Kabalo mo say kulang bangko. Bangko og lingkuranan mga higala. Mao joy kuwang. No? Yan na may ginahatag ang city. Pila na ba nang ginahatag sa city mga higala, di ba na maapod? Bullseye! Bullseye! So, kami na po'y nagpabuhat. Amot na sad. Natindaganan na kay mga mo amot ato, no? Kay mahal ra kuno kaayo. Wa mo amot, magsigkahubog. Di mo amot para sa eskwelahan pero sigpatad og lasto. Sig adto sa STL. Binuang. Ang kuanin taon, ang naitabo. Ang presidente may tapada. Unsa man ni Ken? Balita, balita. Alas 9:14 sa man eh.
Iba't iba, bro. Yes, bro. Sa man eh? Kuan ni kining kunbo atong duha. No kunbo nila. Mo di mga waray man eh. Where do we meet up? Bawal bro. School. Magkumbat ak. Kumbat daw siya. Dinak gawas. Ano siya sa gawas? Ludan ko la ak uyab. Ada ni uyab mga igala. Dalian na boy. I'm here. Din dapit. Bro, adiak my first sec. Mo ni bagkuan nila. Hain. Sus dali na kay pasasabay haak patod. Yang sa kining patod gani kining igsuon ba ni o agaw. Mosulod nay ak may wifi, free wifi ni sa man ni. Takay makasuhan kita murder ngan illegal possession of firearms. Kabalo ba sila silang kaso lagi? No? No bro, we stole it. Minors can't be charged. Uy! Awa no? So kabalo na sila di ay. So kani pa matuod ni Kiko nga kining gihimo ni mga balaod kicks. Mo ni dahilan nga kuan? No? Mo ni hatag og maka-encourage ba? No? Lalimang kastubag mga igala according sa kining ilang kuan no kining tawag ani mga igala conversation no niingon ning isa nga makasuhan ta siya no bro we stole it minors can't be charged yes bro that's illegal possession cause we don't have LTOP license to possess pa sila yung mga ingana no iltap yes we can be charged but it says it will be handled different. Tawakin. Kabalo sila nga dili sila dutan kaayo kay batanon sila. Gani bro, I made a real an aton abandoned exploring. Bro, what if mabin ni anti itgan? Pag-andam la. Let's fucking go bro. Palit kita. Bro, what's better, Ron or tomorrow? Now, bro, kitaon ta didto. Bet. Yes bangin kumadi hi anti. Basta paranoid laak pakadi na. Kailangan ta temprano. Waray-waray naman ta ni. No, bro, dali maiha ka man boy. Dali lang sa naman eh. Bro, medyo tambay anay kita kadali, may gawas. Plano na nila, no? Sige bro, hulat laak may sakyanan. School bro, dito kita tas tabok kita matambay. Boy, sana boy. Makating nalaak. I'll just keep clash. Sana naman yung mga igala. No? Taasan na lang conversation, no? Sige. Ang lintungan na yan, namusil sila gab. Namusil sila kin. Malangan ta ning ilahang kunbo sa duha ka minor, no? Sige. Alas 9:19 na bagay gala ang tagnas buntag. Mga katropa na to, mga ginikanan, mga mag-uuma. Ayaw mo kumpiyansa, ha? Kanunay yun ang mga bata, bagay gala subaybay, kanunay. At to, tanawat to mga gala nga conversation, no? Kuyaw, no? At least kay bawo sila nga, ma-charge lagi ta, pero we will be handled differently. Kuyawa, no? Kabawo sila nga, dili ta parihason anang bilibid prison, dili ta parihason anang provincial jail, dili ta parihason diha, lahi ang ato Kay itipon sa ta dito sa mga bata, o kato mga gitawag og mga CICL or Children in Conflict with the Law. Bullseye! Bullseye! Kuyawan.
Hinahanglan na gyud di ay mga katropa. Alas 9:20 na. Mga ginikanan, mga mag-uuma, kumusta? Ay bog kumpiyansa na sa inyo mga pananom ha. Aron nga makaangkon mo mga higala og bugat, tinggas og kanang dakog halin. Makabawi-bawi di mapilyor gamit mga higalag Latimgas G Foliar Fertilizer. Ang Latimgas mga higala na mapalit na sa mga agribet supply din, mapalit sa butika of course. Mga agribet na diha mga katropa kay kanang uban magod labi na og sa panahon karon bukbuko ng imong kuan no. Nya na ay sayang ang kuan bitaw adlaw sa pagtanom og ang kuan sa pagtanom mga higala nga imong effort tanan sayang kaayo nya dili nimo ma-achieve ang katong gitawag nga high yielding variety. Gwapo unta tong variety mga higala pero di siya ma-achieve ang iyang full potential gumikan kay daghan mga dangan sa palibot, daghang sapat mga higala nga pwedeng maka-apekto unya daghang factor mga higala makapagaan sa imuhang mga pananom. So nindot diha mga higala no, gamitan nimo og Latimgas G Foliar Fertilizer mga kaigsunan. Nindot kayo na mga kaigsunan makatabang yun. O nya para at the end of cropping, no, di lang kumuyong at the end of the day. At the end of cropping, maanam-anam in tawag ka banlas ng atong utang. Labi na sa mga mag-uuma kay para mahayahay na ang atong mga mag-uuma mga higala. No, ayaw kalimti, Latimgas G Foliar Fertilizer. Mapalit sa mga agribit mga higala sa inyong lugar. Nationwide ka na. Bullseye. Bullseye. Oh. Ayaw na paghisgot sa tuniladang pansit. Si kuana si Toktoak. I talk to my where the Nalungkot ba daw in town siya? Commercial sa ta? Oo, sa ato magbalik may kalakajot lang. Just will be a few minutes mga katropa. Unya kining bahinatod kaninyo sa Premium D3, ang imong premium food supplement against viruses and bacteria mga katropa. Bullseye. Sa ato pagbalik, no? Kay budlay basag kayo ang atong topic puro ra ni mga higalas naglibot aning nahitabo karon nga shooting, although this is worth talking worth gyud siyang hisgutan mga kaigsunan pahigmataron nga ma-aware pud tang tanan. Pero dapay daghan parehas aning moingon mga higala si ako na fade anikin no kaning moingon mga higala si Erwin nga mag-move on na daw ta. Mag-move on na kuno ta mga higala sa flood control. Musugot mo ana. Kay dapat kuno'y daghang mga butang nga maay pangiskutan mga higala aside from flood control. Grabe no? Abi na kog AI na ba? Nagtuog yung ko kanang basig edited nga ko ano tanong ko. Naman dyan nag-react. So gipangita ginako asa ang source. No, nakita na ginako mga higala. No? Tinuod gyud siya nga niingon nga can we just move forward? Erwin. Kuya gina imong kalaki di Erwin. Mosugot mo mga higala nga move on na lang ta sa flood control. Kay sumala mga higala ni Erwin Tuplok. Kada kung bungot sa itoy ko na Erwin. Oras ba ito na 23 minutos na ha? Pasado alas 9 sa buntag.